guys, kadang nang karatag kinsa na lagi na itong nukpok si zaman di ay sa oras. Ang wak-wak. Iabot ang pag-umanggan guys, sana wag gibit-bit Tapos bit taon si Jag. Bit sa grade ribbon, be. Birthday mang kim karon. Karong adlaw. Karon no, kay 12 no. Happy birthday Kimi girl. Tanawag idadaan kasi mohang kuan. Agaw og cake kala. Red ribbon. Di, mali di no. Hala. Bye, happy birthday Kimi. Thank you. Selamat sih. Parang cute. Ang kasi ng kerat kasi nukpok guys. Zaman di ay. Isang oras sama dekan ler gitu tuh. So, Let's utso na. Isang to last kuan. oh, last trip. Last trip pa daw nga rin. Kemarin daw narugan ya. Ang size ng yung outlay. Alas 6 na. Pero ugma okay ra imong kuan. Oh, ading. Manso. Bayad dito. A few moments later. Asong gabi natang tanan. So diyan may kuan gamay pahinungod sa birthday ni Kimi. So day pansit, biko, spaghetti, isda nga sinugba, day adobong bisayang manok. Dapoy, kare hinalang, yummy hinalang. Hinalang guys. Da adobong chicken. Okay? Nagkuhan po may naginagmay mi dares bay kay siyempre lahi pa tong datos eskwelahan. Ato, posing mo. Ada, dito mo. Asa mo lagi. Amo pagka isugo si Rupa. Kujup dares number 7. Guys, Haman sila dai, picture sila dai, picture. Sagdira kuha na laman na. Kuha na laman kanang isa. Sige Kimi, tanaw diri Kimi. Ato banday. Uy, number 7. Isa ba ni? Yan na sir. Ana. Ay. Dai Kimi. Baliktad. Ay, isa ba? Ana. Dai na. Gunitin imong 7. Iyan na, look do. Ayaw, isa lipod si mong na. Iyan na. Yay. Mas kagwapa sa mong prinsesang gam. Okay, mag-pictorial sa kami guys. Dali na. Happy birthday Kimi. Thank you. Grabe. Karon dali ara panahon uy. 7 years old naman ka. Sa una haraman ka kukod karon karon. Bitaw. Tana guys. Happy birthday be. Grabe. Guys. Kumbati guys. Aldo birthday. Kani magajatang mga Pinoy na ang picture. Kaya ba ni mga Pinoy lagi kamang dos. Smile. 1 2 3. 30 minutes na ba na ako pangat? Sige, sagdi lang sir. Bahala isang oras. Sige. Let us put ourselves in the presence of our God, in the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Gracious Heavenly Father, we thank you, Lord. We praise your holy name as we celebrate today the birth of our precious dear Elia, celebrating her 7th birthday. Bless her, O Lord, throughout the years of her life. Give her good health and happiness and good future together with her family, with friends and relatives. We ask this through Christ, our Lord. Amen. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Once more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you.
Nag-wish ka? Nag-wish ka? Hala, nakalimot si Jang wish. Pinaingat pa siya mag-wish si Jang. Nag-wish. Eh, Wish, Wish, be. Nag-wish na ka? Ah. Okay, kuyop na. Hasot na. Yay! We wish you. Mag-vlogger na dyan si Aaron. Hello guys. Ha? My favorite. Out sa kuha ni si Day, ang naghanap na ka-viewers sir, 2 million. Ha? 2 million. Arang naghanap. Ay, 2 million. 2 million? Nawa, na 1 million. 1 million. Hello guys. Shout out. 2 million views. Sige na. Sige na. Sige na pa. Harap ba Ilia? Ilia? Harap ka. Ah, nagkaan na. Mother. Dali na mo. Mga anta. Nihapon ta na dyan tanan. Galang din ako na ganun. Uy, karang ito yung hagi ganahan. Bete sa. Ito na manok. May. Ang favorito kay Karing Biko. Tambaw sa kabuhi. Alicia, ang pangasay. Diyan kuan guys. Si Sir Das karangi karon. Kaya na may mga amigo. Nadadari ba? Punta rin dyan tanan. Ang mga magiwawan ni kakaon. Bitaw, manihapon tanan dyan guys. Happy birthday Kimi Kimi. Ito nagkamang bansing gamay. Mga prinsesa Darisbay. Salamat ka, paborito. Ha, sa tanan. Bagan sa mga gawas. Ha? Sige. Manihapon tanan dyan everyone. Sir, nana sir. Batangay sa kog luto yo. Kana Ji, kana yung Bisayang manok Ji, labi na Ji. Kana Tagalog na. Kinalang. Ganda. Dito na, Bisaya. Dai, dali dai. Teko tsara dali. Nay mga kuan, may baso sir. Anana? May baso dari dia. Pagharap mo baso dari. Masisin. Nihapon ta, nihapon. Nihapon ta guys. Uy, naisawsawan sa kanang naikuan. Kari. Pagpunta sawsawan, tuyo ug suka. Nawa din hinong ko kagama lagi sawsawan lagi. Nawa. Kasi ko kagama sawsawan. Kapag guys, nihapon. Ha? Tuyo suka. Bayan naman yung tuyo. Lada na eh. Lada ba ito yung kamatis? Panasa jam. Happy birthday! Dali na tayo. Pagkaan na ba? Ha? Make sounds guys. Salamat sa cake. Thank you. Lipay ka sus kimis isang cake si. Mana nanuktok gabi guys. Nagrama na sa cake ni Kim Kim. Salamat si. Hoy, mato tas nagbilaran. Jato tas manginasal. Kasang kontak. Nang hiring ano ba, men? Hiring mo? Ilang may ito? Sabi na ito na. Ang sarap eh. Sila namin ang hugas dari. Grabe ka dyan mga butana. Grabe ka dyan mga butana. Guys, hugas na ano makaasot. Ano makaasot sa minuli. Nahala, sige, bye-bye. Amping mo. Okay, amping mo. Salamat sa pagkare. Thank you. Sir, amping mo. Amping mo. Amping mo. Dah, harambi buhas mga bata. Oh, Kimi. Happy ang bibi? Happy yarn? Oh, girl. Dah. Nangilipat ang Kimi-Kimi, oy. Oh. Ha? Dah. Pagkasundo dyan nila basta TikTok. Puro magmanaw TikTok.
Nahumanaag birthday ni Kimi. Yan, salamat kaadyo sa mga tanang ning great sa izahang adlong natawhan ni Kimi. Thank you so much kaadyo ninyong tanan guys. Inja, daghan kaadyo salamat tilas ate sa ilahang gihatag nga pa birthday para ni Kimi. Thank you so much kaadyo ninyong tanan te. And ni Kuya CJ nga gidadaan ning taon si Kimi og cake gikan pa jud to guys og tagbilaran tong kika. Salamat kaadyo Kuya CJ. Amping kanunay diha Kuya CJ sa imong trabaho nas mang inasal si Kuya CJ guys nas ICM. So, wato mo guys ICM, basin no masalaag mo sa ICM, nga to alaman. Masig masalaag mo ICM guys, pangaon mo atos ka ng mang inasal, kay to kahang pagmanggan to nagtrabaho. So, na regular naman si Zadad to. Salamat ka si Boy, amping kanunay. So, mo to ang pagmanggan sa una guys, nga hanggi alagaan. Nga, kuan. So, mo sa niabot sa nagpanahon nga, kuan. So, mapinanggaan tong bata nga na gazid na guys, basta kitang nag-alaga, mapinanggaan ta, ag bata gazid, mukuan gazid na sa ato So, sinja na po din taon may nagpahalipay sang anak. Sa onas gamatoy pa sa kaya ako may gaalaga ni Ja. Nja, daghan ka salamat din yung tanan guys. Nja, katong na yung mga ningari sila sir, nilas mamo to, katong mga nagtudlo nilang Kimi, to skwilahan. Nja, moto ningari sila sabay. Salamat ka din yung tanan, sir, ma'am, nja. Sila sa ate, sila nanay, tatay, hang maigsuon na rin sila. Salamat ka dun yung tanan. Thank you. Salamat sa iyong greeting, sang birthday. Sila tita. Tita, thank you po sang birthday na Kim. Daghan kayong salamat tita sang birthday. Happy kayo ko tita, ug happy po ko danhe. Okay. Kani guys. Happy tayo sa hang birthday ni Abot. Nakakita sa Dani, kaya isa lagi ko nung ipandong kada buntag. Mulihik-lihik mo po na dyan danggana. Pislita na dyan mulihik pong danggana na. Mulihik-lihik na siya. So, nang order may ngani, kay pang kuhan ko na dyan ko ng regalo. Nahala, kay panagsaraman po. So, salamat ka doon yung tanan sa inyong mga greetings para sa amang unika iha. I love you, Kimi. I love you. Para sa amang unika iha. Salamat kadto ninyong tanan guys. God bless ug amping mo kanunay. Ug ilabi na nila sa ate, amping mo kanunay diha te Christine, ti Jo, ti Venus, ti Ani. Amping mo kanunay diha te. God bless kaninyong tanan. Ug sa tanan nga ning great ni Kimi. Salamat sa mga greetings ninyo te. Ug sa tanan-tanan nga mga followers na mga solid followers damo ni Lovely Tired, ni Miss Canadian, ug sa tanan diha nga ng great ni Kimi. Daghan ka dong salamat. Amping mo tanan guys. I love you all. I love you po. Thank you po sa birthday. Salamat. I love you all. God bless ka natang tanan guys. Good night. Good night mong tanan kay gabi naman sa ato. Tug na ta kay mo sayo pata ugma. Maninda ta.